Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala o mga kaigsuonan. Daghang kaayong salamat sa inyong makanunayan nga pagsunod sa atong tulumanon, takna sa pagtuon. Aniya na sab kami, makikuyog kaninyo sulod sa ka-oras sa pag-review sa atong lesson ni ining simanaha mga kaigsuonan. We are now currently in the third lesson for the quarter mga kaigsuonan. Ug ang uluhan sa atong pagtuon ni ining simanaha is preparing for change. Kung atong binisayon, ang pagpangandam alang sa mga kausaban. Daghang mga kausaban nga gakahitabo sa atong kinabuhi. In fact, it has been observed nga ang kanunay nga dili mausab mga kaigsuonan ang pulong ragyod nga kausaban. So matag karon og unya, ma-expect nato ni og karon nga lesson nagtudlo ka nato unsaon pagpangandam in kaso gaabot kini mga kausaban sa atong kinabuhi. Kuyog nato karon ngato gihapong kanunay nga mga panelists dinhi sa South Philippine Union Conference dinhi sa akong pikas nga bahin ngato ang Publishing Ministries and SOP Director sa South Philippine Union Conference si Pastor Nildo Mamak. Ug dinhi usab sa atong pikas nga bahin mga kaigsuonan ang ato ang Health Ministries Director sa SPUC walay lain kundi si Doc Ray de la Cruz. Ug kini ang inyong host alang karong simanaha si Pastor Hesbon Buscato. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsuonan, among gidapit ang usag-usa kaninyo alang sa usa ka pag-ampo pinaagi kang Pastor de la Cruz. Mag-aampo kita mga kaigsuonan, gamhanan namo nga Dios. Ani-ana sab kami Ginoo magatuon sa imong mga pulong pinaagi ni ining lesson number 3 sa among Sabbath School lesson. Hangyon nako Ginoo nga ikaw magapanalangin ka namong tanan labi na sa among mga tigpaminaw naga subaybay o nagasunod ni ining episode sa takna sa pagtuon. Salamat Ginoo sa imong balaang espiritu nga magahatag ka namong kaalam sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Moadto sa atong pagpanimbaya, labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa Mountain View College. Amen. Salamat kayo sa Ginoo nga iyahang giubanan ang matag usa kanato nga niya karon dinhi sa ibabaw sa bungtod sa Valencia, Bukidnon. Dinhi gyud mismo sa MVC mga kaigsuonan tungod sa atong pagsahulog sa dako kayo nga division-wide Sabbath School and Personal Ministries Congress. Naabot na gyud ning simanaha mga kaigsuonan. Galang sa inyo nga naara sa inyong mga Pinoyanan sa gihapon gi-greet namo kamo og happy weekend og happy Sabbath. Nasayod kami nga napanalanginan kamo og nabulahan sa live stream sa atong tanan nga mga program, devotionals ug mga lectures gikan sa campus sa Mountain View College niining semanahona. Pastor Mamak, ikaw ang musunod sa greetings nato karon. Ato nga gipanimbaya nga ato nga mga minahal nga mga kaigsuonan nga diin wala magatambong sa ato nga kongreso apan sa gihapon nagahimo sa pakiguban sa ato nga mga programa. Ilabi na gyud ang ato nga programa sa takna sa pagtuon. Kaya ato nakita nga daghang mga kaigsuonan nga nagasunod niini kay sa mga paagi ila po kini nga magamit sa ilang pagtudlo sa mga leksyon sa mga iglesiyahan. So salamat mga kaigsuonan sa inyong paghatag pagtagad bisan pa sa atong mga kahigalaan. Kami naghinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen. Doc Ray. Akong itimbaya ang atong tanan nga delegado nga aniya karon sa ato ang Sabbath School Congress nga division-wide. Og gusto na ko usab nga itimbaya kay didto ko sa miaging mga panahon ang mga kaigsuonan didto sa Alpha District sa Payao Church. Labi na kang brother nga Romel Bungabong og si Rachel Bungabong. Umausab si Brother Nestor Bonbon dito sa Gintulan Church. O sa Clarin Church sa Osamis City, si ang family sa Kalahat. Usab akong i-greet usab ang pamilya sa ni Brother Cero, Richard Cero dito sa Uhaw, sa General Santos City, Fatima Uhaw. O usab sa Tupi, ang atong mga kaigsuonan ni Pastor Joel Hubero, ang ilang district pastor, o si Mr. and Mrs. Rafi and Jezebel Benson. Mausab ang atong mga kaigsuonan sa mga distrito diha sa Butuan City, sa suburb o sa Riverside,
apil na tanan ang atong mga direktor o atong mga administrator sa Northeastern Mindanao Mission. Happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsunan. Salamat usab kayo no atong padayunoning ato ang pagsangpit sa mga ngalan. Shout out sa atong mga supporters ug mga kanunay gyud nagsunod sa atong taknas pagtuon. Labi na gyud sa Middle East dinha sa Doha, Qatar Church sa atong mga Adventista nga mga kaigsunan nga nadinha. Nadin sa Pastor Muyi, Elder Harvey Hermano, Brother Romel Mercado and family, Brother Jesse and Sister Melin Lirazan, Engineer Ray and Meiji Villanueva. Happy weekend kaniyong tanan. Mr. Jason and Mrs. Darl Bakulao, Brother Kenneth Sam Cabaneros. Happy weekend kanimo. Brother Mark Munar, Ati Blanche Pascubilio, Dale Sagabay, Jelor Monteverde, Jong Agias, Engineer Worley Academia, GC Family and Friends, Doha Adventist Singles, Carlos Galos and Sister Daisy Galos. Ang Ginoo kanunay nga magpakiguban kaninyo sa inyong mga paningkamot sa faraway place ug sa inyohang pagkamatinudanon diha sa pagalagad si Ginoo ang mga panalangin atong giampo sa tanang panahon. O karon mga kaigsunan dinhita sa ato ang third lesson for the quarter. Sa aton nang gikaingon kaganina pagpangandam alang sa kausaban. Diri sa atong kinabuhi, in the setup of our families, daghan giyong kausaban mga igsuon ang imong ma-anticipate. Sama pananglit, ang panahon nga ang usa ka tawo magminyo human sa iyahang courtship. Diha sa kaminyoon na ay pagpanganak, diha human sa pagpanganak na ay senior citizen age, ug naapoy panahon sa kamatayon mga kaigsuonan. How well do we fare in the preparation for these major events in our lives? Gihisgutan ni sa atong lesson mga kaigsunan, and for the most part naagyo dinhi ang dako nga kabahin sa pag-atiman sa atong panglawas. Ug salamat kayo ng atong health director na kigkauban ginato dinhi karon. Atong tugutan ang pagbasa sa Salmo 85 versikulo 13 ingon nga saguluhon nga bersikulo nining si manahona Pastor Nil Dumamak uban sa imo ang pasiuna nga mga pamulong nining bahina. Yeah, nga atong bersikulo sa galuhon mga minahal ko mga kaigsunan makita kini sa Salmo 85 bersikulo 13. Ingon dinhi sa atong lunsay binasaya nga pinulungan. Ang pagkamatarong mo una sa paglakaw kaniya ug ang iyang mga lakang buhaton niya nga dalan nga pagalaktan. Amen. Amen. So, ang ato nga memory text, minahal ko mga kaigsunan, Pastor Hes, Dr. De La Cruz, nagahisgot kining pagkamatarong. Atong nakaplagan nga, this is in relation with spirituality of a person. So, nakita na to nga in nature ang tao makasala o niya. Dinhi ang Ginoo nagpadayag through this passage nga diin anaa ang pagkamatarong sa tao. So, nagpasabot nga ang ato di nga kinabuhi ninyo taa, dili kay kitara ang magpaningkamot, we need to involve God in preparing ourselves for the changes that will come in our lives. Okay. Yeah. So, kini sa importante nato ning ngalantaon, kayo sahay sa ato nga pagkinabuhi, maningkamot ta pag-ayo, unya ato malimtan ang Ginoo nga diin mahimo noon ta nga unprepared. And the goal of every person is to become righteous. Amen. So kini siya kinahanglan nga ato ni siyang makita ug ang Dios nagapasalig nga kini nga mga agianan iya kini giandam para kanato. Amen. So kung atong tanawon mga kaigsunan nagpakita na siya daan og panig-ingnan nga kung musunod lang ta sa iyang kabubuton mga kaigsuonan, plansado na daan ang atong pagalaktan nga dalan diha sa iyang kabubuton sa iyang mga katawhan. Doc Ray. Kung atong tanawon no mga kaigsunan, ang ato ang leksyon nagaingon dinhi nga preparing for change, pag-andam alang sa mga kausaban. Kay kung atong tanawon, sumpayan na kung gisulti ni Pastor Mama kaganiha, nga ang Dios nag-andam na daan o plano alang nato. Sumala pa sa Jeremias, nag-ingon siya dito nga, for I know the plans I have for you.
nanay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi apan dili nato malikayan mga kaigsuonan tungod sa pagsulod sa sala ini nga kalibutan adunay mga kausaban sa atong mga kinabuhi. Mao hinungdan nga gikinahanglan gyud nga mangandam gyud ta niini tungod kay kung dili tama ang mangandam niini mahimo nga makaangkon ta tingali og dili maayong reaksyon niini nga mga changes kay sa atong kinabuhi gikan sa atong pagkahimugso hangtod nga mobalik ta didto sa yuta mga kaigsunan din tagikan puno ni siya sa mga kausaban every day in our life adunay mga kausaban. Busa pinakamaayo gyud nga himuon nato nga ang atong kinabuhi sentro kanunay diha sa Dios. Amen. So, kung imong makita mga kaigsuonan, ready or not ready, basta kayang Ginoo mo imuhang kauban kanunay sa panaw mga kaigsuonan, yan ang giimpaki ang tanang galamiton nato paingon sa eternidad. Now, we will go directly sa ato ang material sa lesson. Naghisgot kini og pagpangandam. Labi na gyud sa atong mga bagong nang graduate sa elementary, the question is, are you ready for high school? Katong ni graduate sa senior high, ang pangutana karon, are you ready for college? Unsabay atong angayang pangandamon, nakahibalo naman ta nga lahi ang setup sa college, although advantageous kay nga niagi tag senior high mga kaigsunan, medyo college na ang curriculum nga atong giagian, ang atong pag-agian. And then the financial obligations when going to school, are we prepared for that? Kung pananglit na amang kay kwarta nga mo back up, in kaso ang imong allowance magka-short, are you anticipating these things? Kumusta ang kinabuhi nga mag-boarding house, di nakakuyog sa imong ginikanan kanunay? Mao ni ang mga butang nga angay natong pagatamdan. And of course, for those who have graduated from college already, ang pangutana, are you ready for work? Or the worst question is, are you ready for unemployment for the time being? So kining mga butang nga mga kaigsunan, angayan nato ni nga plansahon. Gani, dinhi sa Biblia na ay bersikulo dinhi sa Korinto, 1 Korinto Kapitulo 10, bersikulo 1 hanggang 13. Muraog, gibasa dinhi ang kaagi sa ilang mga katigulangan kaniadto sa panahon nga dito sila sa kamingawan nga nagpanaw paingon sa yuta sa saad. This is actually Paul reiterating the story of their forefathers. O ang purpose niya diri mga kaigsuonan mao ang pagsugilon sa ilang mga kapakyasan, sa ilang mga kalampusan, aron ang presente nga henerasyon makapanamin kung unsay angay nilang himon. I think going back to history is a kind of preparation mga kaigsunan alang sa atong kinabuhi sa pagkakaron. Pastor Nildo, what are preparation issues nga imong ika-share? Yeah, actually, Pastor Hes, gwapo kay ni siyang lesson kay nahisgot ng pagpangandam kay kon ang tao maabdan sa sitwasyon nga nausab ang iyang kahimtang sa kinabuhi nga wa makandam, ang luyon niya na pagmahay, pagbasol kay pastilan kung nagkahibalo pa lang ko ini nga kausaban, nangandam kita kung paniguro ini. Actually, daghang kaayo nga panghitabo. Sama kahimtang palitan, ang normal sa tao na gibuhok, di ba? Kana pagkaway buhok, kausaban na siya. Kung dili ka makaandam na mga kauban sa buhat o mga kaigsunan, bosa kamong na yung mga buhok, andam-andam lagi mo daan. Kaya basta pwede mawala bitaw ang buhok, pero mao ni siya ang punto. Kining pagpangandam manggod, importante ni sa tanang tao. Tanan nato kay whether we like it or not, ang kausaban mag-aabot yun sa atoa. There was one time nga, nagsakit ko og vertigo. Wa ko kaandam kay, wa maka magdahom, magsakit ka. The moment ka check out ko, hinggawas ko sa hospital, maglisod naman kong lakaw. Ko pastilan. O niya, ang advice, ang pinakamayang advice, sumala sa itong mga libro, kinahanglan ka mo exercise. Walking mo kaigsonan ko yung ni Mrs. ni Joy, dili ko hapit ko dili makauli sa balay. Mura naman kong matumba. Ingko pastilan. Kung nagsige pa ko exercise before na miabot ang vertigo, sayo na ako kaning klase nga activity every morning. Yeah. So, ang pagpangandam, kinahanglan
kitang tanan in any aspect ng kinabuhi ato gini siya nga tagaan o dako pagtagad. Busa, Okay, kung yes, atong Doc. tanawon, no, ang pinaka-worst nga senaryo sa kinabuhi sa tao, Pastor Mama ko, Yeah. Pastor Hes, mao ang senaryo nga wata makaandam. Andam. Yeah. So, sa ato nga pagpangandam, dili lamang alang nako no nga personal because I'm used to do this nga kung na ako'y giandaman naagyog ko'y alternative ana nga akong pagpangandam in kaso nga kining akong giandam dili ni siya mao'y mahitabo na ako'y second option nga akong Wow. buhaton aron nga makabot nako ang akong kalabuton. So, kung dili ta magbutang po do atong kalabuton, nabalo ko nga dunay mga tao nga mura og allergic sa goal. Yeah. So, kung dili ta magbutang og atong kalabuton or goal or atong tumong, dili pud ta makapangandam. Wala pud tay angay pangandaman kung wala tay kalabuton. That's right. So, Yeah. ang atong pagpangandam, it's always based on our goal kung aha man ta gusto mo adto. Pananglitan katong ingon ni Pastor Hesbon kaganiha nga kaning mga bag-ong nag-graduate o kaning mga nag-moving up. Unsaon ninyong tan-aw sa inyong kaugalingon 5 to 10 years from now. So kung doon na kay projection ang imong paadtuan, makapangandam ka sa imong kaugalingon sa imong umalabot nga panahon. That's Labaw right. sa tanan mga kaigsuonan, Kristohanon nga pinulungan, ang atong kalabuton way lain kundili ang langit. Kay sumala pa sa atong nga mission statement mga kaigsuonan sa iglesia is preparing people for, heaven. heaven. Amen. Okay, so dinhi mga kaigsoona no. Labi na gyud sa atong kahimtang sa MBC karong si manahona ang uban nga nag-tent, labi na sa tanang mga taga Mindanao tent man gyud ta. Mao. Yeah. Ang uban gyud nga swito na kayo og unsay nahitabo sa ngagi ang ilang mga tent gikan na lang nadaan mga kaigsuonan kay kasagara ra ba gyud og dili maabot Bernes, Huwebes pa lang muulan gyud, mubaha. And people are very much ready for this. Pero sa Nanagilay uban nga wala mag-anticipate, no? Na nagi-flop ilahang tent. Oh, nanay flap, nanay unsa na dinha giangkla na daan og asa ron di mga anod. Pero kadtong nagpabatang lang nya nang kalitan ta dinhi mo na giingon nga langoy-langoy lang sa gidon mga kaigsuonan. Anyway, Kanang ingon bitaw nga kesira-sira. yeah. Kung Whatever will be. Whatever will be. So dili na pwede mga kaigsuonan. Yeah, actually, Pastor Hes, Doctor, ako nakita pagpangandam mo siya spare tire. Oo. Tanang na isakyanan, imposible nga nakaisakyanan ba kay spare tire. So, di man ka, ato na yan nag-sit ang mind na to, if in case, maflatan, na dyan kayo reserva. So, sit na yan ang mind. Mo sab na sa ato, nga sa atong kahimtang, in any situations, if possible, makaandam ta. Mo niya ang atong lesson. This is very good reminder to all of us. Yeah. Yeah, it's actually all about gracefully facing the changes nga mahitabo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Yeah. Inadlaw-adlaw nato nga mga buluhaton sa balay sama pananglit kung mahutdan ka gasol unsa may manghimuon. Na kay dirty kitchen, well, that's a very good preparation. Kung sana ka sa senaryo nga one text or call away lang i-deliver na din ng gasol, that's your preparation. Kung wala pa ka ng numeroha, pangita na daan, mintras puno pa ang gasol mga kaigsuonan. And many other of these practicalities in life are taking place. Now, atong isgutan mga igsoon, kining bahin sa kaminyoon. Yes. Ang tao, kung dili mamatay, maminyo gid siya. Mao man ilang giingon, kung dili maminyo, mamatay. Duha ra man gyud kapaingnan. Pero atong may mga hitabo karon nga bisan namatay na minyoan pa man gyud. Naara gihapon na mahitabo mga Dapat kaigsuonan. na medya nga, kung di ka gusto minyo, pakamatay na lang. Mo. Dito, wala na siya makaigsoon. Pero so far from what we see at the very surface mga kaigsuonan, kining kaminyoon, kining magkinabuhi ka nga dili na ikaw ang magbuot sa imong kinabuhi. You are no longer a solo person. Yeah. When once you tie the knots, your life is no longer the same mga kaigsuonan. Amen. Ug daghan kayo sa mga tao labi na gyud sa mga batanon nga wa pa maminyo. This is a good lesson for all of you. Nga
pait kayo ang dili ka kapangandam, di ka ka-anticipate. And marriage is one of the biggest game changers in life, mga kaigsunan. Yes. Nga angay na itong pangandaman. Puros na miminyo din daghan og ikatambag ning atong mga kauban. Unahan to si Doc Rene ining bahina. Doc. Kung atong tanawon no, ang kaminyoon usa ni siya nga alang nako. Usa ni siya nga pinaka malipayon nga kausaban sa kinabuhi sa usa ka tawo. Yeah, that's right. Pero sa uban, isa ni siya nga pinakapait. Kay nga naman it is because wala nila na pangandaman niana nga panahon. Ang pangutana unsaon nato pagpangandam sa atong kaugalingon niini nga panahon mga batanon. Una sa tanan, gikinahanglan nga imong yog siguruhon ang imong commitment. Commitment sa Ginoo nga mo imugiya kanimo sa pagpangita sa imong kauban sa kinabuhi hangtod sa hangtod. Amen. Bisan pa unta didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ikaduha nga kinahanglan nga gawas nga naa kay commitment, kinahanglan na apog kay dedication sa imong kaugalingon. You must be dedicated to that commitment. Og kung atong tanawon mga kaigsuonan no, ang preparation for marriage is not only mental. It involves ang atong physical preparation. That's right. Gikinahanglan nato na nga ato gyud iandam ang atong physical. Ato pug iandam ang atong mental ug ang atong spiritual. And also ang ato nga financial mga kaigsuonan kay daghan ang mga kaminyoon mga kaigsuonan nga ang ilahang samputanan nagbulag yun sila, it's just because of financial problem. Amen. So, ang ngayon ginatong tamdan mga kaigsuonan, kay ngun ani ka-importante ang kaminyoon as far as biblical perspective is concerned. Diha sa Biblia mga kaigsuonan, one of the first institutions nga gitukod sa Ginoo, pagsugod pa lang sa kalibutan, kaminyoon na. Giparis na niya ang lalaki ug babae. Kunya ang iyang ideal diha mga kaigsuonan, mubiya sa iyahang original nga panimalay. Wa na magpasabot nga mabugto ang iyang relasyon sa iyang mga ginikanan ng mga igsuon, kundili maghimo na siya iyang kaugalingong payag, iyang kaugalingong salag, iyang kaugalingong kalibutan, because the wife becomes the most important person in his life at the time of marriage. And so the same thing is true with the wife. Ang iyang bana na mo ay pinaka-importante nga tao sa iyahang kinabuhi. And besides that, mga kaigsunan, ngano big deal sa Dios kining kaminyoon. In the New Testament, the first miracle nga gihimo ni Jesus Christ was to bless a wedding, particularly in Cana. Unya, diripod sa Biblia mga kaigsunan, ang kaminyoon is actually mao ni ang gisimboluhan sa Dios sa kaminyoon sa sa relasyon sa iyang anak o sa iglesia. Amen. And this marriage relationship, mga kaigsunan, according to these ideals, is meant to be binding for always and for eternity. O gumikan diha mga kaigsunan, angayan yun nato ning pangandaman. Pastor Nildo, sa pa imo ikadungag sa pagpangandam ni ining kaminyoon? Salamat, Pastor Hes. Actually, kining kaminyoon, minahal ko mga kaigsunan, kung atong lantawon, sa karon bitawng culture, postmodern culture, daghang nagminyo nga diin wa kaandam, tiks-tiks ra gud sila. Pagkita na sabot minyo dayon. So kini siya ang ato nga lesson para sa atong mga batanon. This is a very good advice para sa kuat puno dugang sa gidiskusan ni Pastor Hes og ni Pastor De La Cruz. Udan atong himon unas tanan niya na pag-ampo sa Ginoo. Amen. Kay kini siya kaminyoon, dili ni siya basta-basta. Kay kundi ta makaandam, dili ka kaandam nga ipon ray ka sa imong bana, sa imong asawa. Although atong relation sa atong parents, dili man na mausab. Anha ra gyapon ta magsalig sa atong mga ginikanan when there will be a problem sa inyong relationship, ma-intervene ang mga parents, maabot ang problema kay wa ta kaandam. So pag-ampo, when kini siya sa atong gisulti ni Pastor Heshbon nga gilink kini siya sa balang kasulatan nga si Ginoong Hesus mao ang pamanhonon, ang iglesia mao ang pangasawunon. So, for us, member of the church, we need to be ready for the marriage. Sa malabot o niya, pag-abot ni Ginoong Hesus ninyo taa, nga makaplagan kita nga takos og andam. Sa espirituhanon nga bahin. So, kini siyang kaminyoon, really, kinahanglan yun ang atong pangandaman.
But we need, kay balo naman tata na sa andamonon, para nga ma-achieve na to na all the preparations needed, atong pangayoon ang gahom sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Amen. Isa pa nga gusto na ko no, sa mga batan-on nato sa atong mga iglesia, na baylota kay mga kaigsunan nga ang ato ang kaaway, daghan siya og mga pamaagi. Yeah. Kay kung atong tanawon ining atong kapanahonan karon, ang kaminyoon daw natagaan na lang og gamay nga pagtagad. Dili na kaayo ang pagtan-aw sa ato ang panahon karon sa kaminyoon. It's not that holy as it should be. Yeah. Mao na nga mga batan-on, siguruhon gyud ninyo nga sa pagpangandam ninyo sa kaminyoon, ayaw gyud mo patintal kining paglinlang sa kaaway nga mutilaw-tilaw sa mo ay hamo maminyo. That is not what is God's plan. Unaha gyud ninyo pangita ang panalangin sa Ginoo sa inyong relasyon. Ikaduha, mangita gani mo og paris sa kinabuhi, mga kaigsunan, mga batan-on. Siguruhan ninyo ang maong tawhana, magadala ka ninyo sa labing duol nga relasyon sa Ginoo. Amen. Kay kung dili ni siya mahitabo, mga kaigsunan, mga batan-on, ang inyong relasyon sa Ginoo maapektuhan. Amen. Hinaot nga kini nga mga mubo nga maamong mga pagtambag, mga batan-on, makahatag ka nato og paggiya sa labing malipayon nga kaminyoon sa atong kinabuhi. Actually, lapad kayo ang sources of knowledge, mga kaigsunan. Kung natong i-discuss ni, kulang ang isa katuig natong hinisgutay sa mga eksperyensya nga atong natigom. Ano lang mahimong dako nga input sa atong mga kabatanon. Just one advice, mga kaigsunan, o mga young people nga wala pang minyo, sa nagplano nga magminyo, sa dili pa ta mo ato sa break ni ining atong pagtuon, mga kaigsunan, timanin yun eh. Self-help, kung gusto mo, just read the Bible. Ikaduha, basahan niyo ang Complete Courtship, Complete Marriage, o labi na gyud ang Adventist Home nga libro ni Ellen G. White. Mangutana ka, asa man na siya mapalit, pastor? I-download lang ninyo na nga app, mga kaigsunan. Kung naamoy Android phones, you can access it for free. Adventist Home, mga kaigsunan. Read it all before getting married. Dili Amen. mo magmahay, mga kaigsunan. Amen. Ayaw mo gawa din ha, mubalik talayon ang takna sa pagtuon, pagkahuman ni ining mubo ra kayo nga break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back, mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyong pagpabilin din na sa inyong mga radio ug TV sets. Padayon na to ang ato ang pagtuki sa atong lesson mahitungod sa pagpangandam sa kausaban. Karon niya ta dinhi, mga kaigsunan, human naman tas hisgot sa pagminyo ay kun ang tao maminyo, manganak gyud siya. Unya sa panahon siyang pagpanganak, mga kaigsunan, usak kini kadako nga kausaban. Kung atong giingon kaganina nga mausab ang kinabuhi sa usa ka tawo diha sa kaminyoon, ni ay lahi na usab nga kausaban, mga kaigsunan, nga nagkanayon, when you have kids, life will never be the same. Mga kaigsunan, ato ning puros ingon nga mga ginikanan kami dinhi na ami ikapahat sa inyo ni ining bahin sa pagkaginikanan, mga kaigsunan. Pastor Nildo. Yeah, thank you, Pastor Hes. Actually, mga kaigalaan, mga kaigsunan, kining pagkaginikanan, dili ni sayon. Kay ang mga bata, labi na karong mga panahon na lahi na sila og makinaiya. So, agsugod padaan sa diha nga nanay anak ang pagbilar-bilar, mausab imong mga schedules, ang imong attention. So, dili ni siya sayon nga kahimtang, pero it needs preparation. Kung andam lang kadaan, ready na ang imong kinabuhi, kamo both husband and wife, so wala na problema. Oo. Sa kinini ang gisulti ganin ni Pastor Hes sa mga young people nga kinahanglan mo basa tag mga libro nga diin naghatag natog information with regards to preparation parehas sa mga young people with regards marriage. So sa ako, sumpahin ko to gamay para ma-ready gyud ang atong kiagulingon sa kining pagbaton og mga anak. Ako pong i-suggest nga mubasa ta og mga libro, let's for example, child guidance. Oo.
about parenting, daghanta nga mga libro about parenting. O kunya sa mga young people na patay messages to the young people. Very nice book. Yeah. Amen. I would like to encourage itong mga batanon sulod sa iglesia maginikanan. Please provide this material for young people. Muni maghahatag ug magatabang kanila, magaandam silang kinabuhi. Pinaagi sa mga informations, mga knowledge ilang makuha niya na. Gwapo man tong apps, Pastor His. Kay naa sa imuhang cellphone, na diha sa imuhang natanan. Tanang mga Spirit of Prophecy books, but I still recommend with the hard copy. Why? Oh, yeah. Nga naman, kay balota nga daghang mga studies, there are some side effects with regards to cellphone radiations. O sana siya. Ikaduha, nga itong mga cellphone, pila ka tuig, ato na siyang ilisan. Itong ilisan. So, good as nothing na siya pa mag-ilis kung ito maka-upload, panglitan, o niya, ang kining mga apps nga ipang-upload, there will be a time nga din siya mahimong available. So, I would still suggest nga kung mahimo, we will provide hard copy for it is lasting. Amen. And available all the time. O niya, kini siya mas readers-friendly ang hard copy. Amen. So, salamat kayo, Pastor Nel, no? Yeah, sa welcome. mubo nga promotion alang sa ato ang mga trade books gikan sa Philippine Publishing House. I also endorse these products mga kaigsunan. Gumikan kay ang iyang pagkahandi in printed form na din ha kung na kay gustong malinyahan, imo din tong balikan mga kaigsunan ang mga beautiful gems nga imong makuha sa mga Spirit of Prophecy books. Now, dirita sa pagkaginikanan. Yeah. Si Pastor Nildo, dili lang dugay mga kaigsunan, taod-taod biya po din siya nga dili pa siya ginikanan sila kami nyon. Pero karon nga nahimo na gid siyang ginikanan, he has described unsa gyud ang mga kalipay, ang mga sakripisyo, ang mga kalampusan, mga kapait tanan. All the good and the bad things of parenting mga kaigsunan imo nang ihalo din ha. But this is part of the responsibility of people dinhis kalibutan mga kaigsunan. Alang sa uban nga walay mga bata, you are still responsible to other children in your community and especially in your church. Dili na pwede nga imo lang ng tanahon og nanay gihimo nga milagro din ha nga dili nimo tambagan. You are in one way or another as an adult responsible for the welfare of our young people. Mao ni ang parenting mga kaigsunan. Gani giingon din sa Biblia nga bulahan ang ginikanan kansang panudlanan sa pana puno ni ining araw mga kaigsunan or pana sa kining mamanaay. If you are an archer, unsaon na lang kung ang imong quiver way sulod, unsaon man imo pagpamana karon sa imong bow and arrow kung wala kay arrow mga kaigsunan. And our children are being compared to arrows in one archer's quiver. Kung puno ni mga kaigsunan, hayahay ka, ingon nga warrior, daghan kag bala sa imong kinabuhi. Now, Doc Ray, as a parent yourself, what can you say about the challenges of parenting? Abi ninyo mga kaigsuonan, no? Ang pagminyo, naatay gitawag nga premarital counseling. Pero, wa pa ko kadungog o gitawag nga pre-parenting counseling. Mao na nga dili ni sayon kay walay eskwelahan ani nga naga-offer kung unsaon pagka ginikanan. Gani una sa tanan mga kaigsuonan no, mga batan-on nga nagaplano nga maminyo og manganak og kanang mga minyo nga nagaplano nga manganak pa. Kani nga patambag mga kaigsuonan gusto nako gamiton ang una sa tanan ang gisulti sa balahang kasulatan sa Salmo 127 verse 3. Nagingong pa siya dinhi, tanawan ninyo, ingong pa niya, see, sons are a heritage from the Lord. The fruit of the body is His reward. So, una sa tanan mga kaigsuunan, ang mga kabataan, gasa kini, gikan sa Ginoo. Ang pagpangandam isip nga mahimong ginikanan, dili lamang magsugod sa diha nga mugawas na ang bata. Amen. Magsugod una sa atong kaugalingon. Ingon gani sa usa ka quotation, it is not the parents' job to produce godly children, but it is parents' job
to make sure that their children have a godly parents. Mao na mga kaigsuonan. First of all, Amen. kung mahimo kitang ginikanan, we must be the example sa atong mahimong mga kabataan. Isa na siya nga pamaagi. Kay daghan og mga ginikanan nga maayo mo tudlo, but sa ilahang kinabuhi dili makitaan ang ilahang gitudo. Remember, action speaks louder than our words. Amen. Pastor Nildo. Yeah, Pastor Hes, gapo kayo pag saysay ni Doc De La Cruz. Tala ko idugang gamay nga kini manggod nganong atong lesson. Actually, I am very happy with our lesson. Nga naghisgot about first time ba ni siya nahitabo nga na preparations about the changes, parenting. Kaya ako nakita mga kaigsunan nga ang atong pagkahimo nga ginikanan, di lang tayo magpadako sa mga bata. Di lang magpatubo sa ilaha, magpa-eskwela sa ilaha. We are preparing the children for heaven. So mao ni siya ang pinakadako nga faktor kay di man ta ka-afford nga kitang maginikanan maito papangalagad si batag maayo unya atong na lift out ang atong mga bata kay wala nato sila maandami, ma-train kung unsa atong mahimo. Panahon nga maabot ang kapanahonan sa kaluwasan, we could not afford nga wala dito sa langit ang atong mga bata. Amen. Heaven will not be a happy place. Alang ka nato maginikanan kung wala atong mga anak. Busa, this is a very solemn responsibility as parents nga atong matreat ang mga bata. Di kita makagaranti sa kaluwasan kay abi ninyo, iya man ni grasya man ni sa Ginoo. Pero ang ato, ang so to pagdala ng atong mga bata sulod sa iglesia diha sa atong puloy-anan. So, in a godly manner mga kauban sa buhat mga kaigsunan, atong makita it is still a parent's responsibility and it needs preparation. Amen. Ang prinsipyo gihapon nato mga kaigsunan sa pagpanamin sa atong kaagi, kanunay nagpabilin labi na gyud sa imong pamaagi sa pagdumala sa mga kabataan. Naay panultihon gihapon mga kaigsunan kanayon, while you cannot choose the kind of parents, your own parents, you can choose the kind of parents you will be for your children. So, idealism gihapon nato ni mga kaigsunan alang sa atong mga kabataan. Gani, there are few verses nga gisuggest dinhi sa atong lesson kanang sa 1 Samuel kapitulo 1:27 mahitungod ni sa pagpanganak kang propeta Samuel mga kaigsunan. We know of his mother nga wa gyud mabuksi ang iyang taguangkan sa taas kayo nga panahon. O gabi ninyo ang pinaka-remarkable dinhi mga kaigsunan, which is very basic sa dili pa ka manganak. Not only you are to be prepared physically and unsa ni financially, kundi you have to be ready spiritually. Gani makita nimo dinhi ang inahan nga nagampo aron lang gyud siya magsabak mga kaigsuonan. And another preparation dinhi sa panahon nga si Samson gipanamkon mga kaigsuonan, the instruction of the angel was very specific nga ang inahan kinahanglan dili siya mo inom ni ining mga ilimnon nga gipanglista, dili siya mo kaon ni ining mga gilista pod nga mga kalanunon nga dili makaayo. And all of the idealisms that we have nowadays mga kaigsuonan, sa Biblia pa lang puno na kaayo ang mga talambagan ni ini. Hingsamot pagyod sa panahon nga gisabak si Ginoong Hesus, the instruction of the angel for Mary and for the surrogate father Joseph mga kaigsuonan were very specific og nagpasabot og unsa gyud ka maselan, unsa ka ampinganan, ug unsa ka presyos ang bata inigabot sa panimalay. Si Ellen G. White na usa ka solemne nga tambag mga kaigsuonan, gani makalilisang nga tambag matod pa niya kunang mga ginikanan nagpanganak og mga anak nga dili na magakos sa ilang mga kamot aron sa pagpangga og pagmatuto og pagatiman. Nagpanganak lang sila og mga sakop ni Satanas diha sa ilang panimalay. So, it's very important that we make this a priority mga igsoon. Gani, napay isa din sa Adventist homepage 256. Nagingon din if before the birth of her child, she is self-indulgent. O, para ni sa mga inahan. Pero sabi ninyo, may role biya pod ang mga amahan ni ini. Sama pananglit, kining pagpangala, ang amahan pod, maratol-ratol pod kayo. Iya din pong i-produce ang unsay wala din ha. And we know all of these funny stories about niining pagpangala mga kaigsunan. Pero dili lang pagpangala ang preparasyon.
kundili bisan pa ang environment sa pagsamkon sa bata, bisan pa ang emotional nga quality sa kinabuhi sa inahan while nagsamkon siya sa bata will directly affect what the child would be when he or she is born, given birth, mga kaigsoon. Ato padayon ning gingon din if she is selfish, impatient, and exacting, these traits, kining nga mga taras, mo makita gayod sa kinaiya sa iyang bata. Thus, og tungod niini, daghan sa mga kabataan ang nakaangkon og panulundon nga wala nila dahuma sa mga tendensiya ngadto sa pagkadautan. And it's all very crucial since the child's conception stage, mga kaigsunon. Gani, gi-endorso ni sa atong modern science karon nga matod pa nila ang kinaya sa bata, magsugod gyud siya pagpanamkon, uwahin na sila, mga kaigsunan, niini mga prinsipyo nga gisulti nato dinhi. And of course, if there are many other additionals sa atong panelist, mupadayon tang atusunan. Gusto na ko nga kuno Tagalog pagtagadusab kaning gi-mention kaganiha nga sa pagpadako kang Kristo. Kung atong tanawon no, daghan karon mga kabataan nga kaning mga simple nga mga butang sa puloy-anan wala na kaayo matagaan og pagtagad ang atong mga kabataan. It's because naatay mga kining mga yaya. So isa niini nga importante, mga kaigsuonan, as a parents, gikinahanglan nato tudluan ang atong mga kabataan sa mga household nga mga kanang bitaw buluhaton sulod sa atong panimalay. Amen. Kay si Mrs. White nagingon nga angay gyud nato tudloan ang bata labaw sa tanan kaning bitaw pagpangandam sa pagkaon. Kay kining pagtudlo nato, pagparenting nato sa atong mga kabataan, ato pud ni sila ginaandam para sa ilahang kaugmaon nga mga kausaban sa ilahang mga kinabuhi. Mo'y hinungdan, mga kaigsunan, nga kining atong mga kabataan tagaan gyud nato og responsibilidad sulod sa panimalay. Sama sa amo ang kaagi, I'm not bragging sa amo ang pamilya, pero morning among gibuhat, I hope I can share ni sa inyo, mga kaigsunan, nga sa diha nga gagmay pa ang among mga anak, nagyud sila schedule pananglitan sa paghugas og plato, bahalag dili limpyo ang ilahang agi, pero the fact nga natakatunan nila ang simple nga mga buluhaton, it becomes a part of their life. Pag panglabas sa ilahang mga sanina, mga kay moabot na panahon, mag-high school na sila, moadto na sila dormitory, kung di sila kay balo ni ana, dako nga wala sila maandam ni ana nga kausaban sa ilahang kinabuhi pagabot ni anang panahona. And that is part of parenting. O atog yung hinumduman, mga kaigsuonan, ang gingon sa bala nga kasulatan nga train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Amen. Pastor Neil. Thank you, Pastor Hes. Atong nakita, mga ginikanan, mga kaigsunan, nga kini siya, importante kayo, katong dila ko sa ganiha, about manual labor. They should know about manual labor. Ang sa ato dinhi karon, ako'y gamayng basahon dinhi sa ato ang lesson nga. Nakita nako, it's very interesting. Ngano nga kinahanglan kita nga atong andamon atong mga bata, kita mga parents maandam sabta. Kaningon dinhi, even before the birth of the child, the preparation should begin. That will enable it to fight successfully the battle against evil. Amen. So grabe. So ang kalibutan nga atong nakita karon, grabe ang mga pagkadautan. And ang atong mga anak, dili ni sila exempted. There are lots of bad influences nga atong makita. Sa karong panahon na, mga ginikanan, atong makita sa una ang mga impluensya na asagawas ng pulayanan. But sad to note, when the modern technology came, atong nakita nga asa sa atong mga gadget na diha makita ang mga bad influences. So, ang preparation sa mga kabataan sa pag-train kanila, they should be ready to fight against this devil act nga diin sila magkalayo hinoon diha sa pangalagad sa Ginoo. So, angay na ito na siyang tanawon, isip mga parents, o sa ako nga
palanto, my personal view, being parents, kinahanglan ta sa pagka may inampuon, mangayo tagahom sa Ginoo. Because usa ni siya ka sulundon gikan sa Dios ang mga kabataan, dili nato mahimo sa atong kagulingong paningkamot sa atong pagmatuto, pag-train sa mga bata, no matter how prepared we are, busa nang hinahanglan ta og gahom sa Ginoo. Kay sa kunang sulti ganiha dili lamang gid ta gapadako sa mga bata, we have the responsibility to nurture them spiritually. Amen. And it Amen. can be done with the power of Christ nga magatabang sa atoa. Yes. Amen. So, grabe kataas kayo ang atong mahimong diskusyon rin makaigsunan kung unlimited lang din atong panahon. Pero we have to go to another aspect sa atong pagtuon. Atong tukion kining mahitungod sa pagka-senior citizen mga kaigsunan. Muabot man kita din ha. Personally, I am already more than halfway of my life. Kung pananglit mo yun ng Ginoo o sintar ako taman or pakapinan pa niya gamay, 44 anyos ako makaigsunan. So, buti pa sabot, hurot-hurot na ang katunga. Katunga na lang nabilin. And it is important that we know how to count our years and be responsible of what we will be in old age, mga kaigsunan. Ang uban Amen. sa kadaghanan, no? Mulingi sa ilang mga kaagi, daghan sila gipang basulan nga wa nila mahimo diha sa panahon sa ilahang pagka-senior citizen. How exactly do we have to be prepared for such a stage in life, mga kaigsuunan? Pastor Nildo. Yeah, Pastor Hes. Actually, kining pagka tiguang, hasta ako di pa ko mangandam ini. Bitaw. Pero angay gini na ato ang ato bangon nga kamatuoran. Whether we like it or not, every day we are getting old. Mao yan. So, kinahanglan, mangandam kita nga. Naay mga butang nga dili na to mahimo, garong idara na ta, sa mahimo na to, sa batanon pa ta. That in fact, daghan kayong mga istorya atong madunggan nga, na lang ko kawatan, basta di lang ko yung tiguang. So, it is a denial. Kay gusto pa kita makahimo ko sa itong maarangan. So, ang ato nga leksyon naghisgot din mga kakaigsunan, nga kinahanglan ato ning pangandaman. Kay ngano sa diha nga diin kita mahimo ng tiguang, mahitabo nato nga depressed na kita pagkatao. Unya tungod ni ana ato nakaplagan nga Salmista David naghatag siya mga pahimangno nga ato makita mga igsuon sa Psalm 71, nagasuggest kini siya nga kinahanglan nga ato i-develop ang ato nga kinaiya, ang atong kaalam diha sa Ginoo. Ang pagsalig diha sa Ginoo. Kay ato nakaplagan ining mga panahona, kini pagatigo ang manggod, mubalik ta ani para sa magtiayon nga murag duha lang bitaw mo mabilin. Para ninyo dok, inyong mga anak dagko na. Nagsugod mo nga kamurang duha. Oo. Karon nga minyo ang mga bata na trabaho na, duha na lang pud mo karon. And the moment maigsoon kini pagkatiguang moabot yun ang punto nga mag-inusaran na pud ka. Oo, mag-inusaran na pud ka. Kay sa diha ang usa mawala na. Kana mao ang pinakadako nga kausaban sa imong kinabuhi. Kana ana bitaw kag naa kay kauban, imong asawa. Naana da ang maginikanan ng mga anak pagkatiguang mao pang pino na kailinakwan, wala na diha ang mga kabataan. Oo. So, ang atong leksyon, nagasuggest nga ginahanglan ta ang atong pagsalig diha sa Ginoo and how to trust God in our old age is to trust Him when we're still young. Mao dinhi ang ato ang leksyon gasaysay. Okay. Actually, kung atong tanawon ng mga kaigsuunan, ang kaning pagpangandam alang sa pagka-senior citizen, dili ni alang sa mga senior citizen, kundi alang ni sa mga batanon pa. Amen. Kay kung mangandam ta sa diha nga hapit na ta ma senior citizen, mura og ulahin na Ulahin na. ang atong pagpangandam. Busa mga batanon, aron makapangandam ta aning stage sa ato ang kinabuhi, gikinahanglan ato ning masabtan
Kaganiha nagahisgot-hisgot mi unsaon pagpangandam ani. Dunay 8 kabutang nga gusto nako ihatag kaninyo. Una, bantayan nato ang atong pagkaon. Kay kung unsa ang imong gikaon karon, it will bring you down kung unsay imuhang samputanan didto sa unahan. That's right. Ikaduha, ang atong physical activity. Exercise. Exercise. Kung muabot ang panahon, moingon ka, sugod lang kog exercise kung doon na ako'y bation, that will be too late. Ikatulo, ang atong pag-inom sa tubig. Because our body, atong hinumduman nga ang atong lawas is almost made up of water. So kinahanglan nato ang insaktong gidaghanon sa tubig. Hinumdumin ni 30 ml of water per kilo body weight ang atong gikinahanglan every day. Amen. So, ikaupat, ang atong pagsalig sa Ginoo. Ikalima, ang atong pagpugong. Mauning daghan nga mga tao karon nagkaproblema sa ilahang panlawas, pagpangandam sa ilahang pagkatigulang, tungod kay wala nila makonquer ang ilang nga appetite. Ikal-unom, ang atong nga pagpahulay. Rest. It is a very important ni sa ato nga pagpangandam sa atong pagkatigulang. Ang sunod mao ang ato nga gitawag nato nga pagginhawa, ang atong air. Nabaluta mga kaigsunan nga ang atong palibot is already polluted. Pero nay pamaagi nga ato ning malikayan, makaangkon ta og mga presko nga mga hangin. Mao na nga ato pod mga kaigsunan, mao na rin problema nato sa mga Pilipino kay mugawas na ganing adlaw sige natag pamayong. Ang ato ang lawas gikinahanglan siya og gitawag nato nga vitamin D o kinahanglan po siya calcium. So kinahanglan nato ang sunlight mga kaigsunan every day. So gikinahanglan nato ni nga ato po i-expose sa atong kaugalingon. Aron pag-abot sa ato ang pagkatigulang, dili manghumok ang atong mga bukog mga kaigsunan ug ma-enjoy nato ang atong senior citizenship. Amen. So kung imo makita mga igsoon, gi-highlight din ni Doc Ray ang pulong number 1 gitawag na tog choices mga kaigsunan. Kung imong pilion nga magpabatang ka mintras bata-bata pa ka, anihon sab nimo ang mga resulta niini sa imong pagka-senior citizen. So it's very important to be ready before that time comes. And lastly, kung natay pangandaman mga kaigsuonan kining inigabot unya sa panahon sa kamatayon. Mintras niya pa ta dinhi sa kalibutan, mga matay gitang tanan. O gawas nga kung ang Ginoo mo balik sa ikaduhang higayon, ay ha pa nato mabuntog kining giingon sa Biblia nga katapusang kaaway nga mao ang kamatayon mga kaigsuonan. And we need to be ready for this because sooner or later, whether we like it or not, moabot gini sa tong kinabuhi. O mangandam ta niini kay bisan bisag dili taandam usahay kung dili ikaw personal ang mawala nining kalibutan na imong mahal sa kinabuhi nga kauban sa manimalay o baka parinti, and a preparation of the self is very important. Yes. Dinhi sa atong lesson, agi og pagpanapos ni ini mga kaigsuonan, dalang pasalamat na lang po ni sa atong mga panelists nga gikuyog karon. Atong ang naay mga talambagan dinhi mao ang pagbasa sa mga kaagi, mga libro, unya pang-interview sa mga nakasulay na ni ining tanan nga mga panghitabo sa kinabuhi, and lastly, mo gyud ang total nga pagsalig sa Ginoo. Ug labaw sa tanan mga kaigsuonan, kung naaman tay mga kapakyasan sa atong preparasyon ni ining mga butang nga nahitabo sa kinabuhi, there is always grace for that. And that's very sufficient. Sobra kanunay ang grasya sa Ginoo nga mohatag ka nato og bag-ong kasinatian bisan sa atong mga kapakyasan. Kika na mo dinhi sa South Philippine Union Conference Hope Channel, sa takna sa pagtuon, mapasalamaton kami sa inyong pagpag-iuban kanunay. Hangtod sa sunod gayon, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Sa dili pa nato ni pagkatakuupon uban sa pagampo, atong paminawan kining halad sa musika.
Among langit nun nga amahan, Dios nga magahom sa nga tanan. Among gibati ang dako nga kalipay nga kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga pulong. Amen. Salamat kayo sa mga pagtulunan nga amo nasabtan karon. Ako nagahangyo diha kanimo, Ginoo. Among natun-an ang pagpangandam sa tanang mga kausaban nga mag-aabot sa among kinabuhi. Dili namo mahimo o Dios sa among personal nga kaugalingong pagpaningkamot. Busa Ginoong Hesus, ikaw among giimbitar sa among kinabuhi. Yes. Sa matag usa ka namo, tabangi kami, giyahi kami, tudloi kami sa pagpangandam sa mga kausaban nga diin ang imong handom sa among kinabuhi mamatuman nga kaming tanan mahimo lagi kayong andam alang labos tanan sa imong pagbalik ninyo taa. Yes. Ug salamat o Dios na ikaw magpanalangin kanamo ning balaan nga adlaw nga ipapahulay. Palihog himua kaming balaan kay ikaw man ang Dios nga balaan nga amo ang gialagaran. Ug tuguti usab nga ang gahom sa langit nung amahan, ang grasya sa Kristo, ang pakiguban sa balayan nga Espiritu, maniyak kanamong tanan, karon og sa wala na'y katapusan, kay kini among silang madawat tungod sa ngarang Hesus bugtong ko sa among nagawas. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.